na og picture sa mga chicks nga nagbikini diha. Pili ara gina akong bikini mong mama. Natan ako surprise. Sulog dig bikini si mama. Sulog ba pang summer ba? Pang summer nga isulog niya. Mag-summer di ay ta nga quarantine man ron. Ikaw man sa quarantine. Hindi ko talaga. Tugan di ka mama pa ha. Wow, joker. Ikaw at joker natin. Ay, kwarta akong pag-snack. Ito kasi mama kinkulatahan tato. Kagamay ba ani pa oy? Awit na rin, hindi ko next window, kunan ko na.